Mga igsuon, pag-ako kamo ang nag-ako o ang inyong sakripisyo, dawatan ka sa Dios na Amahan ang makagagahon sa ngatanan. Duwatan ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig patimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoo, ihatag sa imong simbahan ang mga gasa sa kayusa o kalinaw, nga sa katingalahang paagi, mao'y ipasabot ubos sa payhon ining mga gasa nga gihanan, kini among ibangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa ninyo. Maana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayang ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Ama, Dios na tunay magagahong sa tanan. Angay mataro kayo, nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang kami. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Siya mao ang matuod og tunay nga pagi, nga nagtugon ining sakripisyo nga walay katapusan. Ihalang niya ang iyang kaguliw kami timaalang sa among kaluwasan, o ituluan kami niya pagkuwag ininghanan alang sa iyang hanumanan. Aron sa pagkaon namo sa lawas nga niya kanamo kami mapasto, o sa pag-inom namo siyang dugo kaliuna niya alang kanamo kami maugasan o mahilo o busa uban sa panon sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, tuyong sa lang walay hunong nga pag-awi. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos ang kaguman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Dayon ang nag-aanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos yun ikaw, o Ginoo, ang tuguran sa tanan ka santos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo. Yesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siyang uban, ipasalamat kanimo, mipikas, o mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan o miingon, dawat na kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sa palihapon, mikuha siya sa kanis. Pasalamat kanimo pag-usap. Ihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan o miingon,
Dawang na kini o Panginoong kamo nga tanan ginaniini kay kini mawangkali sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo kay wala lang inyo o anak sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhat na kini aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay. Si Kristo nawala. Si Kristo. Si Kristo. Siya Ang maghandog sa kamatayon magabanhaw ni Kristo, nagahalan kami kanimo amahan. Nilimpan sa kinabuhi ug kami sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan, nga moatubang umualagad kanimo. Himuang ang kami nga mga lawas sa lawas ug dugo ni Kristo, magkaliusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang ang mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Neo among Santo Papa, ni Alberto ang obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga